praise. Glory to your name. Hallelujah. Nagapabilin ta sa pagtindog mga igsoon. Dinhi sa Romans chapter 8, magsugod ta sa 15 hangtod sa 17. Mao ni ang mga pulong nga atong mabasa. Kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mga hadlok na usab kamo. Inunua maoy nadawat ninyo ang espiritu sa pagkainanak. Sa dihang managtuaw kita sa pagpangamuyo nga magaingon, Aba, Amahan, ang espiritu gayud mao ang nagpanghimatuod uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Diyos. O nga kun kita mga anak, nan mga manununod di ay kita, mga manununod sa Diyos, o mga isig ka manununod uban kang Kristo. Kung muantos man kita uban kaniya, aron pagahimayaon usab kita uban kaniya. Lalakpakan nato ang pagbasa sa mga pulong sa Diyos. Serve the Lord with gladness. Glory to His name. Makalingkod kita mga igsoon. God is good. Lalakpakan nato ang Diyos mga igsoon. Hallelujah. Salamat ko sa Diyos ani nga adlaw nga bisa sunod-sunod ang akong mga schedule mga igsoon. Pero ang paglipay sa Diyos sa dihang na magalihok ang presensya sa mga panagtibong ang hatag o kinabuhi sa atong kanat. O ani nga adlaw, praise God. Praise God. Katapusan nga Sunday. O ang mga pulong nga atong madungog mga igsoon, atong gipa sunod-sunod. Mga mensahe nga daw kaanggit lang aning tibok tuig atong gipalig-on sukad pa sa pagsugod sa COVID-19. Atong gipalig-on ang mensahe sa maayong balita ay mauni ang sukad sa atong pagtuo o sa atong buhing paglaom. Nangalagad ta nga wala magsunod o mga tinumo-tumo nga sugilanon. Nagsunod ta o pagtulunan na ang mga unang nga mga nagawali, nagahatag sa ilang kinabuhi. Kalibutan, dali ra kayong pahilakon kung kita sila mga salida na maigupod ng ilang kinabuhi, ng ilang eksperyensya. Hilak sila may soon. Pero wala nila makita o mahibaluwi kung giunsa ni pagtrabaho nga pelikula. Nang kinatawanay ang mga artista, kinumidyahay sila mga isuon kay usahay take 2, take 3 kay ang usahay ang pagtanaw sa direktor wa kay mosibo sa karakter. Pero kung mahulma na ang salida, daghan ay manghilak mga igsoon. Doon ay mga aksyon na dili kaya sa usa ka artista, mag-hire po sila mga stuntman para moak anang bulukso unsa nga mga aksyon na dili ma-enjoy na, na hindi lakay, na kinabuhi usahay nga mahulag buhay. Pero ang mayong balita na atong nadawat, dili hinimo nga script. Na kung dunay i-testimony nga kinabuhi, ila nang dungag-dungagan sa mga direktor. Pero sa wala pa, mutungha ang Ginoo sa mga pag-antos, ihulagway na nga daan ni Isaiah. Ang mga pag-antos sa Isaiah chapter 53. Muna nga sa wala pa siya mag-antos, naghimog pag-ampo, ishaylo kining maungkupa. Pero dili akong pagbuot matuman, kundi ang imong pagbuot. So dili ta maulaw nga mohilak, makadungog ta sa mensahe sa mayong balita.
Kay tinuod nga aktor ang nag-act ani didto sa Kalbaryo. Tinuod nga kasinatian, walay camera trick. Tinuod ang bangkaw nga gidughang sa kilid. Tinuod yun nga mibiuhagay ang dugo. Walay camera trick, mga igsoon. Aron nga mga lagad tang tinud-anay. Ug dili unta ta magluib sa mayong balita sa atong Ginoo. Pabilin tang matinud-anon hangtod ta may kinabuhi. Mao gihapon ning Hesus nga atong gidawat, nag-antos sa atong mga sala ug karon naglipay kanato sa atong pagpangalagad. Amen. Ang verse nga atong gibasa, for ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. And if children, then heirs, heir of God, and joint heirs with Christ. If so be that we suffer with Him, that we may be also glorified together. Magadala ko aning adlaw may son sa panapos sa tuig, the adoption to sonship. Ang pagsagop ngadto sa pagkahimong anak, the adoption to sonship. Sa kalibutan, kung ang usa ka adopted nga bata himuong anak, kinahanglan i-process ang papers nga madala ang ngalan sa nag-adopt. Doon ay gitawag adoption papers. Kaning adlaw magahisgot ko sa atong pagka-inadapt, sa ato ang pagkasinagop ngadto sa pagkahimong anak sa Dios. Dili ni sa mga papel, kundi sa tinuod nga kinabuhi. Espiritu sa pagkainanak sa Dios ang atong nadawat, mga igsoon. Dili lang ni sa ngalan sa atong karatula. Dili lang ni sa pag-angkon, nagprapestang we are Christian. Kung dili sa tinuod nga kahimtang nga ang atong pagkainanak, anak gyud sa Dios. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Ang kalibutan nagaangkon ani nga dungog. Ug walay pundok sa kalibutan nga wala mag-angkon nga sila mga anak sa Dios. Kay duhara ka mga kaliwatan ang pwedeng pagailhon sa kalibutan. Kung dili ta anak sa Dios, anak ta sa yawa. Ug dunay duha ka destinasyon. Kung anak ka sa Dios, gingharian sa Dios imong panulundon. Magsulod ka sa kinabuhing way pagkatapos sa gingharian nga walay pagkatapos. Kung makaplagan pug kang anak sa yawa, linaw nga kalayo ang imong panulundon sa wala nay pagkatapos nga pag-antos. Kaswerte nimo, kaswerte nato mga igsoon, nga wala ta mga matay nga mga blindfold ang atong panghuna-huna, nga kutob rata sa pagdahom, pero kining atong gikuptan ni anagyud ang kamatuoran sa atong pagkainanak sa Dios. Mao na si Paul nagsulti, ayaw pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimbrihan mo sa adlaw sa pagtubos. Muna ang paglipay sa Ginoo, padayon nga nagalihok sa atong panagtigom. Kanindot tagid kaayo sa panagtigom kung naa ang presensya sa Ginoo. Kaswerte na gyud kaayo nato mga igsoon. Unsa naman ta tumangan sa Dios, mga abog kita, gawas nga abog na hugawan pagyud sa sala. Pero giunsa ta niya pagpabalik sa dughan sa iyang pagmahal. Aron nga iyang presensya magpuyo sa atong kinabuhi o kita pagkatawgon nga mga anak sa Dios. Bisag di na lang nato ni ipanghambog
ang kamatuoran sa iyang presensya nagtugan matod pa sa atong gibasa nganong mutawag tag-amahan ko ang espiritu sa pagkainanak mo'y naghatag nato ani nga kahigayunan ug gagahom kita pagatawgon nga mga anak sa Dios. The adoption to sonship. Sa kalibutan doon na tayo mga orphanage. Ang orphanage is an institution for the care of orphans. Kadtong mga laag nga mga bata. Kadtong mga bata nga gibiyaan sa basurahan. Kadtong mga bata nga gibilin sa karsada. Makit-an sa gobyerno, sagupon to siya o ibutang sa orphanage. Hallelujah. Mga bata nga walay balay, mga bata nga walay ginikanan, nga nag-ila kanila, wa mahibaluig unsay kagikan sa kaliwatan mga ngalan ug mga apelyido. Mga bata nga naglaag-laag, mga bata nga gisalikway, gikan sa pagkahimugso, makita ta makadungog ta dunay makaplagang bata nga naa sa basurahan. Mahibalo na dadoon na siya sa orphanage. Patubuon ni nga mga bata, maghalo sila ditong way mga ginikanan. Tudluan sila para magminahalay hantod nga kadtong mga magtiayon nga walay anak, mutanaw sila sa orphanage. O kung may magustuhan silang bata dito, ilang i-adapt. O himuan kinig adoption paper, nagikan sa pag-adapt ang ngalan. Kung sa mga ni bata, nuning bataan ni. Ipunitra na mo ni sa basurahan. Nakagusto ko ani, i-process ang papel ana. Na ikaw mangako na sa imong ngalan pagkatawgon kining maong bata. Hallelujah. Matod pa sa atong gibasa, at the time pass, sa panahon naming labay, kaniadto, we were without God. Kaniadto wala tayong mga Diyos. Ang tinuod nga amahan sa kinabuhi sa tao, mao nga atong amahan nga langit nun. Gikan sa iyang pag-umol, nagsugod ng pagsanay sa tao, gikan sa abog. O kaniadto wala tay Diyos. Ang atong mga kalag, our souls were all orphans. Muratag mga bata nga naa sa orphanage. Huway nag-ila nga ginikanan. Sa atong pagkawalay Diyos, ang atong mga kalag, mga orphans. Nahimo tang ulipon sa nagkalalaing tinuhuan sa kalibutan. Sama sa mga bata nga mga way ginikanan nagtapok, i-indoctrinate sila, tudluan sila maayo, daghay mga butang, nga pailhon sila, ginikanan o unsay mga maayong butang itanom sa ilang huna-huna. Ang atong kalag kaniadto walay mga Diyos, mga orphans ta, mga ilo. Praise God. And religions of the world has became orphanage sa atong kalag. Ang mga reliyon nga nag-exist sa kalibutan, murag orphanage sa atong kalag. Kanang naatay religion, pero walay Diyos. Hallelujah. Salamat na lang kay dunay orphanage. Nga dili mapasagdan tong mga bata nga wa nay ulion nga panimalay, wala nay ginikanan. Pag amot dito sa orphanage, ginakomport sila. Nga dili sila madaog sa kaguol nga wa sila tawgon nga papa o mama. Pero sa tinuod nga kahimtang ang atong kalag, kaniadto walay mga Diyos. Nagpasabot nga wala tay giilang amahan nga langit nun sa atong kinabuhi. Tagsa-tagsa nato, lain-lain tag nahimong baruganan sa atong pagtuo. Ug nahimo tang ulipon sa pagsugot nini, kay mao ni gipakaon sa atong hunahuna. Pero sa tinuod nga kahimtang, wala tay Diyos kaniadto. Si Paul nagsulti ani,
Wherefore remember that ye being in time past Gentiles in the place. Ayaw mo hinumdumin ninyo nga kaniadto kamong mga hintil sa lawas. Nagpasabot nga dili mo, wala mo'y circumcision, wala mo'y Diyos sa inyong kaugalingon. Kay dunaray mga tao nga nag-ila nga sila sinerkonsidahan og mga Diyos o mga tao nga adunay Diyos sa ilang kinabuhi. Dugang pa sa atong basahon sa Biblia that at that time you were without Christ. Kaniadto wala mo'y Kristo sa inyong kinabuhi. Nagtawag tag Kristo pero sa tinuod walay Kristo nga nagpuyo sa sulod sa atong kinabuhi. Mga orphans kita, mga igsoon tubangan sa Diyos. Being aliens from the commonwealth of Israel, nahimulag ta sa katilingban sa Israel. Mga langyaw ug dumuluong sa mga pakigsaad sa Diyos. Having no hope, walay paglaom. And without God in the world, wala mo'y mga Diyos, wala mo'y Diyos dinhi sa kalibutan. Kaniadto kamo naa sa halayo, sometimes we're afar off. Makaluluoy ang atong kahimtang. Wala na laing pinakamakалuluoy nga tao kanang walay sigurong Diyos sa ilang kinabuhi. Pwede magtawag, pwede mag-ila, pero ang gusto na kong masiguro nga dunay tinuod nga Kristo nga nagpuyo sa sulod nato. Alang sa atong pagkainanak, sagsaon ni mong claim nga anak ko anang tawhana, pero inigbahin sa panulundon, dili ka malabot. Kay nagkinahanlan ni legal nga mga papers, pagailhon ka na anak sa Diyos. Salamat kay labaw kay sa mga documents ang atong nabatunan. Ang Espiritu sa atong amahan nga naa sa langit, mao'y timaan sa atong pagkainanak sa Diyos, sumala sa atong gibasa. Ug wa lang ta magsigig bansay ani sa pag-istorya matag panahon sa panagtigom. Atong ginahinaman kanunay nga sa atong panagtigom ang Espiritu sa pagkainanak magalihok sa sulod nato ug atong mabatyagan ang Espiritu sa Dios na naghimo kanatong mga anak alang sa iyang gingharian. Tungod kay nahimutang ta sa halayo at tubangan sa Dios. Kung hulaton sa Ginoo nga kita maoy mutikad aron mahimo tang anak sa Dios, musamot tag pagka makasad-anon, kay dili maduol ang Dios nga may hugaw nga kinabuhi. Daan ang gisulti sa Old Testament nga dili makaduol sa Dios ang bisan kinsa nga dunay sala. Kay ang Dios balaan sa iyang kinaiyahan. O samtang nahimutang ta sa halayo, God came in flesh. Ang Diyos mianhi, nagpakatao ang Diyos. Kay kung ang Diyos wala nagpakatao, nagpabilin tang naa sa layo. Nagpabilin tang walay Diyos. Naata sa orphanage. Mga orphans ang atong kalag, walay Diyos sa atong kinabuhi. Pero ang Diyos nagtanao ani bisan sa atong makaluluoy nga kahimtang. Gibiyaan niya ang kalangitan, human niya gipanghulog tong mga traidor nga mga angels. Ug sa iyang pagkanaog dinhi sa tuyo nga ang mga saad nga wala pa ihatag sa Dios, iyang ipaabot kanatong tanan pinaagi sa iyang pagpakatao. Kung wala nagpakatao ang Dios, nagpabilin tang walay Dios. Ug kung wala tay Dios, iya ta sayawa. Salamat kaayo sa mga kalulot sa Dios. Ang pulong nahimong tao
nga maoy nagbuhat sa tanang mga butang ni adtong nangahimo na way nahimo nga dili pinaagi kaniya. Sa unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikaupat, ikalima, ikaunom, kumplito na ang kabuhatan. Diyos ang nagbuhat sa tanang butang. Pinakadagkong butang ngadto sa pinakagamay nga butang. Ang Diyos maoy nagbuhat aning tanan. Ug walay gibuhat ang Diyos nga dili mahinungdanon sa kinabuhi. Ang tanan may katuyuan ang Diyos. Kung ang tao mo pasipala og mga buhat nga ginagmay, sa Diyos mahinungdanon ang tanang butang. Bisan ang pinakagamay nga butang gitagaan niya kinabuhi kay may katuyuan ang Diyos nini, importante ni sayang mga laraw. Ug ang Diyos nga nagbuhat sa tanang butang, nagpakatao. Pag-abot sa tukma nga panahon, human kini giluwatan sa daghang mga propeta. Bisan sila nangamatay na sa ilang panahon, pero ang kasulatan nagpabilin nga may kinabuhi. Mahanaw ang langit ug ang yuta, panangakong pulong dili gayud mahanaw. Human kini ikaluwatan, matod pa sa Ginoo maingon sa mga taligsik sa ulan nga mahulog sa naong sa yuta, nga maghatag kinabuhi sa mga laya na nga mga lisor, mabuhi sila, mabunga sila. Maingon usab sa akong pulong nga mugula sa akong baba, dili ni siya mubalik kanako hangtod buhaton niya ang katuyuan ug kabubuton sa Dios. Hallelujah. Muna malipay ta sa mga memorized verses nato may suon. Usahay murag mag-memorize ta, be holy for I am holy. Nindot ka ini-quote pero dili na mubalik sa Ginoo na nga mga word hangtod dili trabahoon ng atong kinabuhi nga magbalaan kita atubangan sa Dios. Hallelujah. Sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga naaibabaw sa tanan. Usa ka pagpadayag sa Dios nga ang yawa naghimog paagi nga limbungan ng kabuhatan. Iyang gisakit ni nga tao sa Kalbaryo aron nga mapala ang sugilanon sa iyahang pagkatao. Pero bisag nahitabo ang paglaraw sa yawa, natuman pod ang laraw sa Dios kung unsaon kita niya sa pagluwas. In Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Kung imong ma-imagine, diha kang Kristo ang bugos kinatibukan sa pagka-Diyos. Diha sa kalawas nga gitawag og Kristo. Aron nga pinaagi kaniya, maluwas ang kalibutan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have an everlasting life. Sa iyang paglaraw, duphan niya ang sala sa tao at tubangan sa Diyos, aron nga mapasiguli kita gikan sa atong pagkahimulag. Nagantos siya sa bukid sa Kalbaryo. Hinaot kani nga mensahe dili tapulan. Kulang paning atong pagpangalagad aron makatumbas ta sa mga pag-antos sa Ginoo. Kulang paning atong kadasig aron nga atong katugbangan ang mga pag-antos sa Ginoo sa Kalbaryo. Kung mahimo adlaw-adlaw nato nga hinuktukan ang mga pag-antos sa Ginoo tungod sa iyang kaayo alang sa pagluwas kanato. Hinaot nga sa matag higayon makahinuklob kita sa mga pag-antos sa Ginoo nga dili nato kapugna ng atong kalag na magkalipay, magdangoy-ngoy atubangan sa Dios. Kay walay laing tuyo ang Ginoo sa mga pag-antos, kamo kaniadto tuwa sa layo para mapaduol tagbalik atubangan sa Dios. Namatay siya nga nagbitay sa krus. Human matapos ang paghukom sa sala diha sa iyang lawas, pinaagi sa iyang pag-antos ug kamatayon, gilubong aron malimtan sa Dios ang salaod nga nahimo sa tao, gidala niya sa paglubong.
tulo ka adlaw na banhaw ug nahimugso kining maayong balita sa atong kaluwasan. Si Kristo namatay gilubong na banhaw. Iwali ni nga maayong balita sa tibuok kabuhatan. Kay ang ang sugilano nini dadun sa baba sa mga magwawali. Ug wala pa'y akong giilang magwawali nga nakahulagway sa tiluod nga pag-antos sa Ginoo sa Kalbaryo. Diretso na lang ang pagsulti nga siya namatay nga nagbitay sa krus. Pero sa tiunay nga panahon sa mga pag-antos dili ti walay ordinaryong tao nga makahimo sa pag-antos. Bisan siya nag-antos, wala matarog ang pagkamatarong, wala matarog ang pagkamaayo sa Diyos, wala matarog ang gugma sa Diyos, bisan nag-antos sa hilabihan. Pabilin nga nagluwad sa pulong pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ug ang maayong balita nga gidala sa mga magwawali, naghatag kanatog agianan nga kamo kaniadto tuwa sa layo. Karon pinaagi sa maayong balita gikapaduol na ta. Ug dili lang kay kita ray mingduol sa Dios, kay mituo na kita ang Dios misulod sa atong kasing-kasing. Sa tuyo nga himuon tang iyang mga kaanakan, mga igsoon. Humana ba ang atong pagpasalamat ani nga grasya? Tapos na ba ang atong pagdaig aning grasya nga atong nadawatan? Kulang pa kayo ning atong pagsayaw. Kulang pa kayo ning atong mga pag-awit. Kulang pa kayo ning atong paglukso-lukso sa dakong grasya nga atong nadawatan. Kamo kaniya tuway paglaom, kaniya tuwa mo'y mga Diyos, muramog mga orphans. Pero karon pinaagi sa Espiritu niya itong nabanhaw, nga bipuyo sa atong kasing-kasing. Naghimo ka na itong mga anak sa Diyos. Salamat sa dugo nga mibusagak human mitaob ang bangkaw sa kilid sa atong Ginoo. Ang mga angels, mahinamon silang mahitabo. Samtang nabalaka ang mga tao nga diha sa kiliran sa Ginoo nga gilansang. Wa pa nila masabti ang kasulatan. Pero ang mga angels, mahinamon sila nga human ani nga mga pag-antos, himayaon ning tawhana nga inyong gisakit. Himayaon ning Kristo nga inyong gisakit. Kay duna ni siya'y trono sukad pa sa sinugdan sa pagbuhat sa tanang mga butang. Human siya unya mabanhaw, mulingko ni siya pagbalik sa iyang trono. Ug hukman niya ang kalibutan sa pagkamatarong. Ug ang atong assurance sa adlaw sa paghukom, nakita sa atong kinabuhi ang iyang kamatayon, ang iyang panglubong ug ang iyang pagkabanhaw. Walay mupuyo sa langit nga dili mga kaanakan sa Dios. Nakareserba ang kalangitan for the children of God, para lang ni sa mga anak sa Dios. Walay dumuluong nga makasulod dito, muni atong pagpasalamat bisan aning adlaw sa pagtapos sa mga Domingo ani nga tuig. Lord, salamat sa akong pagkainanak. Ayaw bangili sa kinawadon ang imong pagpasalamat sa Dios. Ayaw bangili sa imong balatian ang imong pagpasalamat sa Dios. Ayaw bangili sa imong mga problema ang gusto mong ihunad sa pagpasalamat. Kay wala na ilaing labaw nga dunay kadungganan dinhi sa yuta nga ikaw pagatawon nga anak sa Dios. Ug dili lang ni sa baba sa mga tao, ang Dios mo'y nagpanghimatuod niini sa dihang magdaig datong mabatyagan ang Espiritu sa atong pagkainanan.
Naingon si Paul, iwakli ang sala nga nagpiit paglikos. Dalaganon na itong malaho tayo ng lumba nga atong ginaapilan. Dili ta magpakapos-gapos sa kaluyahon. Samtang buhi pa dunay awit, samtang may gininhawa. May huna-huna kitang magpadayon sa pag-alagad sa Diyos. Hallelujah. Si Paul sa atong gibasa, but now, kaniadto kamo layo, walay Diyos, but now in Christ, midnight by the blood of Christ, napaduol na ta sa Diyos, pinagi sa iyang dugo. Siya mo'y atong kadaitan, katong lawas, nga nahimong anak sa tao, o gitawag nga anak sa Diyos. Aron nga kita mahimong mga anak sa Diyos. Thank you, Lord, who hath made but one. Ang mga Hudiyo kaniadtong nagpasigarbo sa ilang pagkainanak, karon haghimo kanatong usa kalawas. Iyang gibungkag ang nag-ali na bubong sa pagbinatukay, and hath broken down the middle wall of partition between us, between Jew and Gentiles. Wala na karon, wala na Hudiyo, wala na Hintil, wala na lalaki, wala na babay, wala na ulipon o taong gawas. Kamong tanan usara diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Dili na ta ma-inferior sa mga Hudiyo. Nga moingon ta, mga kaliwatan mo ni Abraham, wala na si Kristo mo'y nahimo na tong kaliwatan aron mahimo tang anak sa Diyos nga mag-aalagad, magasimba sa Ginoo sa Espiritu o sa kamatuoran. He being abolished in His place the enmity, even the law of commandments. Katong yang pagkalinansang sa krus, yang gikuha ag bisa ang kasuguan. Aron nga ipasulod niya ang usa ka bag-ong sugo, nga diha sa gugma matapos ang tanang butang, matuman ang tanang butang nga naa sa kasuguan. Kay walay kabatok sa gugma diha sa kasuguan. Tanan nga mga patakaran, tanan natuman sa diha nga si Kristo gilansang sa krus, sumisinggit siya. It is finished, natapos na. Hallelujah, kitagaan tag-agianan bisan kinsa nga mutuo makadawat sa gisaad nga kinabuhing dayon. Ug nagpasiguli kanato, wala na Hudiyo ay Hintil, usa na ta kalawas, usa na ta kakatilingban sa mga magtutuo, pinaagi sa cross sa Kalbaryo. Ug giwala niya ang panagbingkil kundi nahimo tang usa ka katawhan. Ug mianhi siya sa pagwali sa kadaitan kaninyo nga kaniadto tuwa sa layo ug kanila nga naa sa duol. Giapod niya kita nga niya sa layo, giabot ta sa pagwali sa Ginoo. Kanila nga naa sa duol, giabot pud niya sa pagwali. Aron nga pinaagi kaniya, we both have access by one Spirit unto the Father. O dili lang mga Hudiyo Hintil, kita nagpakadawat sa Espiritu na mahimong agianan nato sa Diyos na tinuod natong Amahan. Amen. Karon dili na ta mga orphans, wala na ta sa orphanage mga igsoon, ni ata sa dapit sa balay sa Diyos. Sayang pag-ingon kang King David na akay kaliwat na mahimong akong anak ug ako mahimong iyang amahan. Siya magtukod kanakog balay ug akong paligunon ang iyang gingharian sa walay katapusan. Ug matod pa ni Paul, kamo ginabalay nga mahimong templo sa Dios ug mahimong puloy-anan sa iyang espiritu. Usa ka katilingban sa katawhan nga mahimo tang templo sa Ginoo. Ikaw, ako, mao ang gipasabot sa Ginoo, ang akong anak magtukod ug usa ka balay nga pinaagi kang Kristo Jesus na himo tang usa ka lawas nga puloy-anan sa espiritu sa Dios.
Matag karon ug unya sa matag dawat sa niadtong gikawalihan ug mutuo ay ang kinabuhi na himo siyang bahin sa lawas. Ginabalay ta, ginadugang ta, ginapatahom ta, ginapadako ang gingharian sa Dios kay ang gingharian wala nay pagkatapos. Hallelujah. Nagpasalamat kita ni ana mga igsuon. Ani dakong grasya nga atong nadawatan ang pingan tani. Hallelujah. Karon kabahin na ta sa panimalay sa Diyos. Now therefore ye are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints. Katagilungsod na ta sa mga Hudiyo, katagilungsod na ta sa mga balaan, and of the household of God, diha sa panimalay sa Diyos. So, nahimo kitang mga anak sa Diyos. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo nga siya nahimong anak sa tao, nahimo siyang anak sa Diyos. Aron nga pinaagi sa pagtuo kaniya, naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Diyos. Hinaot, wala na tayo doubt. Nga sa dihang atong mabatyagan ang Diyos, nagpailani nga kita mga anak sa Diyos. Amen. Ang pingan taning atong pagkainanak sa Diyos, ang kalibutan, wa takasayod kung unsa nay dagan aning sunod nga mga panahon. Dili ta malimot nga atong dalan, dili sa lapad nga agianan sa kalibutan. Lahi tag-agianan, kining atong dalan, naguna ang Diyos nga nagiya kanato sa kinabuhi. Kining atong dalan, masigpit na siya nga nagreforma sa atong kinabuhi. Karon lisod, pero sa katapusan kinabuhi nga walay pagkatapos nga gisaad sa Diyos. The Spirit is itself beareth witness with our spirit nga nahiusa ta diha kang Kristo. Kung imong tan-awon si Kristo, anak sa Diyos, sa sulod niya ang Diyos nga magkagagahom sa ngatanan. In Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Karon si Kristo mao ang hulagway sa church, katilingban sa mga magtotoo. Diin naa ang presensya ng Espiritu sa Diyos nagpuyo sa sulod nato. Matod pa ni Paul, ye are the body of Christ and members in particular. Nahimutang usa ka lawas pinagi sa Espiritu nga gipasuhop kanato. Kita karon mga anak na sa Diyos. Matod pa sa atong gibasa, and if children, then heirs of God. Manununod ta sa Diyos sa iyang pagkadato. Manununod ta sa Diyos sa pagkadili mamatay. Manununod ta sa Diyos sa iyang eternidad nga kahimtang. Manununod ta sa Diyos sa iyang pagkamatarong. Manununod ta sa Diyos sa iyang pagkabalaan. Manununod ta sa Diyos sa tanang langitnong mga panalangin. Kung wala ang Diyos nagpakatao, wala ta aning kamalipayon sa pagpangalagad karon. Kung wala ang Diyos nagpakatao, nagpabilin tang makasasala karon. Kung wala ang Diyos nagpakatao, wala tay Diyos aning kinabuhi. Salamat kay sayang pagpakatao na abli ang kalangitan alang sa tanang mga promesa, mga saad, kinabuhi, saad sa kalig-on, mga pag-antos tanan, gisangkapan ta sa Diyos para nga mosulod ta sa kinabuhi nga wala na'y katapusan. Joint ears with Christ. Kauban tang manununod ni Kristo, human siya, gilansang sa krus na matay, gilubong pagkabanhaw niya, milingkod siya sa tuo sa panggahom. Ug matod pa ni Paul sa 1 Corinthians, maghukom ta sa kalibutan uban kang Kristo. Muna nga ang atong pagpangalagad, malikay ta nga hukman tang makasasala. Kung dili magkinabuhi ta nga takos sa pagtawag sa Dios, kay ang kalibutan pagkahukman pinaagi sa katawhan sa atong Dios. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Joint heir with Christ, if so be that we suffer with Him, that we may be also glorified together. Pagbayaw sa atong Ginoo gikan sa lubong hantod nga katapusan gitutukan nila nga nagpaingunan sa langit.
Ingon usab niya na, kung muantos ta kauban ni Kristo, kita himayaon usab uban kang Kristo. Kano sa mahitabo na inigpakita ni Kristo sa adlaw sa iyang pagbalik, kung dugay ratang nadunot ng lawas sa lubong, mubangon ta na nga adlaw, nga dunay mahimayaon nga lawas mga igsoon, umusugat ka sa Ginoo sa kahimayaan, kung kita muantos kauban ni Kristo. Amen. We have now the spirit of sonship. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. So, biyaan nato ning tuiga, 2022, o atong butangan og margin ang tuig 2022, inaagi sa atong malipayong pagdaig sa Ginoo. Amen. O sa wala pa ta, mo claim nga kita anak sa Diyos, sahay hisitant ta kayo nga anak kay usahay mo tanaw ang mga tao nung kinabuhi mo, anak biya ko sa Diyos. Praise God. Pero ang unang nagsangpit nato nga kita mga anak, mao ang atong amahan nga langit nun, mga igsoon. Muna iyang gipapuyo ang iyang espiritu sa sulod nato, para nigtawag nato, amahan ko, bisag layo kaayo ka, makitaan ka sa atong amahan nga langit nun. O niningad lawa, amen, mga anak sa Diyos, gibasa ni ganina pagsugod sa atong panimbahon. Tanawan ninyo unsang gugmahan ng ipakita sa Diyos, nga kita pagatawgon nga mga anak sa Diyos. Praise God. Bahala nagsakalibutan, tawgon tang nilag, unsay pagyama-yama, pagyaga-yaga. Ang importante, kumbinsido ta ng atong pagkainanak naglihok sa sulod nato. Ngayon nagtawag nato sa atong amahan nga langit nun, ang atong panit, ang atong lawas makabatyag sa pagduol sa Diyos, makabatyag ta sa hikap sa Ginoo. Unsa ka kining kanang butang labing bililhon nga atong masinati, ang panahon nga ang Diyos atong mabatsyagan. Wa ta kakita kung unsay aksyon sa Ginoo sa ning ato siyang mabatsyagan. Pero nakasiguro ko nga kung ang iyang presensya naghulagway sa gugmang yung gihulad, gisud sa atong kasing-kasing o sa kapaggakos ni sa Diyos sa atong kinabuhi. Tungod kay wala pa matapos ang mensahe sa Kalbaryo. Kini nga mensahe ipaabot ni sa kinatumyan sa yuta. O kung malukok na ang pagwali sa kabuhatan, muabot na ang katapusan. Manindog ta aning adlaw sa paghimaya sa Dios, mga igsoon. Ang yawa ug ang iyang katauhan manunod sa yuta. Ug ang yuta nga atong gipuy-an gikatagana na sa kapungot sa Dios. Ang gusto na kong ipasabot, ang kalibutan makaagom sa kasuko sa Dios. Apan sa dili pa niya ni hukman sa iyang kasuko, makikita usa siya sa kahanginan. Walay lubong sa mga magtutuo nga dili maabli ana nga adlaw. Bisan ang mga magtutuo nga giagi og cremation ana nga adlaw, may glorified body. Kining lawasa itisok nga madunuton, banhaw ni siya nga magkagagahom. Itisok ni nga may kamatayon, banhaw ni sa kinabuhi nga wala na ipagkatapos. Itisok ni uman sa kahuyang sa pagkamakasasala, banhaw ni sa gahom sa pagkamatarong sa Diyos o sa pagkabalaan sa Diyos. Jesus is coming very, very soon. Church, si Paul sa iyang panamilit, sa iyang sulat, panlimbasugin ninyo ang inyong pagpangalagad. Ayaw kawili sa yutan ong kahintang. Siguro ang gusto sa Diyos nga atong masunod. Usa ka adlaw talikdan taning kalibutan na
nga naggapo sa unahuna sa dakong duot sa katawhan, nga karon wala sila Diyos nga gialagad kay nalingaw sila sa yutanong mga butang. Wala magpiyong ang Diyos aning adlaw nga nagtanaw sa inyong kahimtang. Nagmaya ang Diyos nga nagtanaw kaninyo, nasayod siya. Nga nahigog mata sa Diyos nga tag-iya sa atong kinabuhi. Pagsadya, paghugyaw, pagsayaw, kay dako ang inyong balos dito sa langit. Sa iyang pagtungha, sugaton taniya sa pag-ingon, mga dinaig sa akong mahal, panundan ninyo ang gingharian, ang ikatagana kaninyo, sukat sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan. Tangtangig kabalaka ang una-una, hinluing kahadlok ang kasing-kasing, dako ang Diyos nga atong amahan, tag-iya sa tanang mga butang. Daiga siya sa makusganon. Hallelujah! Rejoice in the Lord always. Again I say, rejoice in the Lord always. Niata sa presensya sa Diyos. Rejoice in the Lord.